Agi tagmintir yung mga lods, ang mga friendship. Di juga pa kusog dagan ni friendship. Kusog dagan ni friendship. Disgrasya ka, dito ka lubong. Dito ka lubong re. Sa pagdili ka 50-50. Disgrasya ka dire. Oh, tagabi libre man, free man ang kuhan. Nay free basta. Tidak kamu disgrasya dapit. Pataod unta nga na friendship baka na payong ba oh. Ngana. Kaso lang hadlok ko ba. Eh kung mudagan tag 150, kusog na kay tong dagan basig mulupad ta. Hindi, wow. Okay na tag mulupad niya. Maka landing tag tarong. Unya imong landing kay dito sa hagbong. Mono kakuyawan ba. Ano payong ba kay safety kay sa init, ulan. Dili kay sakit ang init ba. Balaka lang jud ko ana kay kung kusog atong dagan bisig lupad gani ka. Tanaw niyo mo prinsip. Pataog ka taking ana. Kaso di na takapadagan og kusog. Samar ko na ng tabanog. Kung itugpo ba itugpo tud sa mulupad. Okay kayo na ba? Kira tag mulupad basta naglanding kay aeroplano ba? Nahinay ka naog. Problema kay dito ka hagbong. Na. Wala na yung kinabukasan ng future. Ayo. Si Myla ma'am? Myla ya? Ano delivery? Kamu magbayad na siya kung kamu lang na siya magbayad. Kapilan na, hindi ka kabayran. Ito yung deliver sa iya ha. Mama, usap na si mama. Pila na iya? Pila na. Kinsa dili din imo ha? Dili. Ipakuan ano ka ng sinama ray lang ipa-pick up bitaw. Kay layo mang good. Ikapila na gyud, ikapila na nagakay tabo diri niya. Kung wala si mama, amo ang kwarta magamit tapos ihatag na din silang item. Dili nila bayaran nilang utangon nila din dito. Burong item? Ang item na sa ila, ihatag hindi na mo diri sa pagka. Ay nilang ihatag. Ba? Niya, kato akong isa ka mangod na nakuhan dito na ulit dito wala sinabayaran. Sige lang kay butan majud na mo mama. Mudawat yung pero. Mo ni mama nimo? Dili na. Naligo ako mama. Iyan nang igsuon. Igsuon sa kanya. Sige lang gud. Ilama sa nasabot. Ayo atag item basta uli bayad. Lagi mo uli gini. Kaya mo man yung style sa kuan. Kuan pa man gud ni taga Bilya. Layo pa bede. Mo nang diri kay para makasave sa delivery. Pero kani siya mo kuan man din siya si Ate Juliet. Pero iya pa nang utangan. Napoy isa nga gapakuan ka mama. Taga saan katukay. Tanong tablahon gyud. Zero kayo. At least kailan nakakisa mo na blahay. Iya, salamat. Salamat. Uso na ginaron ba main utang di ay pajikas ji utang di ay ay palit-palit man gyud og di ka way kabayad ba ano man na friendship ano mo palit-palit man gyud kung way kabayad Hotdog! or climbing palit nun sa gusto bisag di pa kaya daghan nila ang priority sampay ita so maoro to friendship